bata ba kay palitan nga nagsabon yan para makaligo na ka, para mawala yung kagid-kagid na na, ligo na. Na, diba? Ay, ang gagaw, ang pabungkat. Wati na. Aliyo, ligo na to ah. Ligo ta. Yati, pabungkat siya, ligo ta. Ya, kita. So, sabon para imo man ni. Ano, ligo na. Dito na. Dali, yung para humot na. Mati do. Dali. Dali. Ya, tigandingon ni Roa. Na, ligo ta. Buka dulu. Ligo. Ya, gitu. Di kamu ligo? Hah? Di ligo itu? Di ligo? Tada, uy. Tada. Ini buka tuh. Ini. Ano pa akong kagad ko dira ron. Dugo juga. Bakit yun? Dali. Ligo ka ron. Bedlungan na juk ko eh. Di bita na. Ayun sana Buka siya. tayo. Oh, mati to. Manok ka ron. Ju. Di paligo ka, Cho. Kumot kini mo sabon, ah. Sabon. Kumot ba? Sumot, ah. Na. Dali, do. Dali, ma. Ano, mati, do. Ligara, ligo. Ligo. Uy, ligo na ba, ligo. Natagas pa akat eh. Akat ito. Ligo ka. Ano? Dali. Ya.